Happy birthday. Today, we remember the coming to birth of the church, the coming to birth of the Catholic Church. Wala man ang atong simbahan na nibutho lang, no? Kundili hinay-hinay siya nga natukod, hinay-hinay siya nga nabuo o nagsugod ni during the descent of the Holy Spirit to the apostles, to the disciples of Jesus. Nagsugod dinha sa pagpadala sa balaang Espiritu ngadto sa mga tinun-an ni Jesus. My dear brothers and sisters, what is then the Holy Spirit for us? There are two things. The Holy Spirit is the transformative power of God and the enduring presence of God in us. The abiding, enduring presence of God. First, if we look at the Bible, from the very beginning up to the death of Jesus, up to today, the Holy Spirit is at work. Kung balik lang taon nato, Genesis, during the creation of the world, ang kalibutan, ngit-ngit, way porma, no? And yet, when God breathed ruah, milihok ang Espiritu Santo ug naghatag og kinabuhi sa kalibutan. Namugna ang adlaw ug ang bulan. Namugna ang kadagatan ug kayutaan. Nitubo ang mga katanuman og nabuhi ang mga mananap og gipakatao ang tao. From nothing to something. Transforming the world from nothing. Unya, nabuhat ang creation. That means the Holy Spirit is creating. The Holy Spirit is transforming us into a new life. O dili lang sa creation story, makita nato how the Spirit works in the people God calls. Ang mga propeta, ang mga judges, hangtod diha sa paghimugso sa atong Mesiyas. The Holy Spirit is at work. O dili ta makaingon nga ang balaang Espiritu Santo nilihok ra sa dihang gipakunsad ang Espiritu Santo ngadto sa mga tinun-an. From the very beginning, naglihok na ang Espiritu Santo. Diha sa kinabuhi ni Jesus, sa iyahang ministriya, naglihok na ang balaang Espiritu Santo. In short, the Holy Trinity is always at work already. Sa dihang nag-ayo si Jesus, sa dihang nagpasaylo si Jesus, sa dihang nagpauli si Jesus ni atong mga sinalikway ngadto sa community, the Holy Spirit is at work, transforming, changing the hearts of people. Gani, ang klaro og tataw nga example niini is our gospel today and the first reading today. Our first reading from the Acts of the Apostles and from the Gospel of John tells us that when the disciples received the Holy Spirit, they began to
to preach. Anong tanawon? Nanarangka baya sila, nanirado sila sa ilang mga pultahan, kay nangahadlok sila. And yet, when the Spirit comes, when the Spirit works in them, ang kahadlok nahimong kaisog. Ang kahadlok nahimong kadasig. Ang pagkapanarangka nahimo nga nagpadayag sa pulong sa Dios, nagsangyaw sa pulong sa Dios sa nagkalain-lain nga pinulungan. And it is the work of the Holy Spirit, transforming person, changing person, giving new life to person, a new life in Christ. Gani, mo ni atong panglantaw sa ato ang kaugalingong bunyag. We are baptized in the Holy Spirit. Pasabot nga ang atong bunyag nagbag-o sa atong pagkatao, o nabag-o kita tungod kay nahimo naman kita pinaagi sa bunyag, nahimo naman kitang mga anak nga sinagup sa Dios. Nahimo naman tang iya ni Kristo. By virtue of our baptism, we receive that newness of life in Christ. Again, ruah, transforming us. Ang Espiritu Santo nga naglihok kaniadto, mauusab ang Espiritu Santo nga naglihok kanato karon, matag adlaw, matag higayon nga makapugong kita sa atong kasuko, no? Atong pugnan ang atong kasuko ug atong ipadayag ang atong pagsabot ug paghigugma. The Spirit is working in us. Matagigayon nga makapasaylo ta sa atong mga kaaway, it is the Spirit that works in us. Matagigayon nga mahatagan tag courage sa pagpadayag sa atong pagtuo ngadto sa uban, it is the Spirit that works in us. Because the Spirit is the transforming power of God in us. Second, the Spirit is the abiding presence of God. Ug makita nato ni kining abiding presence of God in the charism, in the talents, in the graces that God has given us. Mao bitaw usa sa kinaiya, usa sa epekto sa balaang Espiritu Santo is unity amidst diversity. Nga bisan og nagkalain-laing karisma, bisan og nagkalain-laing talento, bisan og nagkalain-laing pagpangalagad, usa lamang ka Espiritu Santo, usa lamang ka Dios ang atong gituuhan. Mao nay gisulti sa atong ikaduhang pagbasa from the letter of Paul to the Corinthians, telling us nga gihatagan tag karisma aron gamiton nato sa pagtukod sa simbahan, building the church. Gihatagan tag talento aron atong ihatag, aron atong ipadayag, aron nga motubo, molambo ang simbahan. Ang atong karisma, ang atong talents, dili naa sa ato aron mahimo tang magkumpit sa usag-usa. Kay ang pagpangalagad sa Dios, ang atong pagpaambit sa atong karisma, ang atong pagpaambit sa atong talent is not a competition.
It should serve for the unity of the church. O kung atong gamiton atong karisma, atong gamiton ang atong talento para sa pag-alagad, para sa pagtukod, pagpalambo sa simbahan, the abiding presence of God is felt. Mabati nato nga buhi ang Dios. Mabati nato nga naa ang Dios tungod kay naaman ang paghatag sa kaugalingon, naaman ang paghatag sa atong nagkandaiyang karisma, naaman ang atong paghatag sa nagkandaiyang talento para sa kalambuan sa simbahan. Dili ba pagkanindot paminawon nining mga bata nga nag-choir, nanganta? Dili ba makatambok man sa kasing-kasing, makapanglantaw man ta nga dunay paglaom ang simbahan kay kining mga batan-on nga nanganta, mohatag, nihatag sa ilang talento. Not competing, but giving their talents and charism. Dili ba matagkaron og unya nga mosimba ta, manganta ang kining mga bata sa ilang kinasing-kasing nga pagkanta, mabati man nato naa ang Dios. Because it is the Spirit that works in us. And that Spirit working in us, giving us the courage to give our talents and charism, let us feel the abiding, the enduring presence of God. Hinaot nga kining Pentecost Sunday, magtukmod nato una, magtukmod sa pagtan-aw sa atong kaugalingon, and let the Spirit change us, transform us. Hinaot nga kining pagsaulog nato sa Pentecost, magtudlo usab nato through the Holy Spirit nga muhatag sa atong kaugalingon, muhatag sa atong karisma o talents para sa kalambuan o pagtukod sa atong simbahan. Hinaot.